Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Ini tumura karon. Ano sab kini ang programa sa PBCM kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O among gipanghinaot nga nining tungura karon sa inyong pagpatalinghog og naa kamo sa namotangan, naa kamo sa kabaskog kapiskay sa inyong mga panglawas para maoy magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamator nga makapaghatod kanato sa kaluwasan dinhi gitudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gitudlo kaninyo o kung do na may mga basahon o referensya nga gigamit dili gigamit para sa pagsupak sa Biblia mo kana ang gihatag nga patakaran ni Master diri sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Og dining tungura among mga mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsuonan sa nagakalilain karon nga mga dapit. Labi na sa mga chapter president nga adunay ilang pag-angkon, pag-abaga sa radio station para lang nga maialagad kining maong tulumanon o programa. O labi na sa pagpahigayon usab sa mga membro sa PBCM compound, kumusta kaninyo sa inyong malahutayon suporta usab sa atong programa. O sa kanunay nga pagpahinomdom o pagpaygayon nga dili nato kalimtan nga sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna sa atong mga panagtigom. Unang-una Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og dili usab nato kalimtan nga aduna kitay pagpanglikom sa binulan para sa atong paghatag, pagtabang, para pagpabalik, pagpabarog sa PBCM Palace Reconstruction. Og nini karong higayon na magapaila pa og magpahigayon sa pagpaila ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusap si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsuunan, o ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan ug ako lang mga pagpangumusta sa tanan natong mga kaigsunan sa pagsunod ni atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug nini karong higyo na ako kamong ihatag sa kauban nga ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka oras nga paghatod sa kamatuoran. O ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 25 na ka mga radio station mga gigsunan Visayas ug Mindanao. O dinhi sa Cagayan de Oro City nining inyong pagpatuloy usab sa RP Index KO makita kini sa Facebook live mga gigsunan ug makita usab sa YouTube. O sa mabati kini sa Parasat or makita kini sa Parasat Cable TV. Adunay replay mga kaigsunan ining maong simbahan sa RP Index KO matag adlaw nga Miyerkules o Biyernes sa alas 10 kadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. O usab atong gipanimbaya o gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Valencia City nga nagapaminaw sa DXRC Radio Komando. Diin gisuportaran kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Julio Atsibida. Kumusta usab ang panimalay sa igsoon nila ni Brother Joseph Velasco ug sa iyang kapika sa kinabuhi ug sa tanan nga mga membro dinhi sa Valencia nga nagasuporta dili na lang namo kamo sa usahon sa pag mention sa pangalan tungod kay limitado ang atong oras pero kalakip kamo sa mga gipanimbaya. Iniusab sa DYHR Cebu, sa Toledo, Cebu, ang mga pagpangumusta labi na sa station manager, Brother June Ibanez, o sa chapter president, Sister Vicky Dusina, o sa iyang pamilya, o sa tanan po ng mga kaigsunan nga nagapatalinghog. O usab ang mga pagpangumusta sa mga kaigsunan kaniya sa tinipong bansa sa Amerika nga nagasudong sa programa via Facebook Live, din sa Blackport, New York, din sa United States of America nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister
Lily Kulihat Peterson. Dinusab sa Oklahoma ni Sister Rizel Barbosa sa Moramos Graham. Dini sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., ni Julayla Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudog sila sa programa via Facebook Live. Dini sa Agusan del Sur, Brother Ambrosio Verano and family. Dini sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino ug simong pamilya. Dini sa Butuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. Atong igsoon dini sa Taguluan, Brother Jerry Idkila ug simong pamilya. Dini sa Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Pasab si Brother Engineer Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas Rosita Co Mangalos. Dini usab sa Lipa, Batangas, Brother GC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Sa tanan nga mga kaigsunan, sa sulod sa BBC Compound ug sa mga higala nato nga mga salesman nga padayon usab nga nagapatalingog sa programa Kalakip Kamo sa among gipanimbaya. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Karon sa pagkisgot sa tima mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining tuhura karon mga mahal lamong tigpaminaw, mga kahigalaan, mga kaigsunan, ang atong pag-isgutan karon mao kini. Tinuod ba nga ang PBCM o ang PBME mao-mao o maora? Ato nga giklaro nga pagpahigayon sa atong mga pagtuon nga tinuod ba nga ang PBCM o ang PBME mao-mao o maora? Tungod kay dili kalikayan nga adunay mga pagtulunan o usa sa mga pagtulunan nga nagkumpara nini nga tigpama ba nga dili day pastor pero dugay-dugay pud ni nga wa magtug-an nga dili day pastor, ebanghelista ra day kuno siya. Nga kung imong pamation og sundan nagsigig balik-balik sa human na namo gitubag unya maingon wa pag kuno matubag di man kabalugod mamati niya daghan man among giatiman to justify nga daghan mang mga rason to prove nga magkalahi ang PBCM ug ang PBME o ang PBME ug ang PBCM. Mo ning among pamatud-an garon tungod kay kung siya magpamatuod urabag kalkulado niya nga naalkansi nami sa way kauaw nga kung pamation ganin mo magpamatuod magwali murag na aspiryahan murag peryante ba kung nakaanha mog peryahan no na niining pamatuora karon atong pamation sa ang rason niya nganong naipadayon kini Brad Rod tungod kay daghan pa mang mga butang nga ang atong mga pagpamatud gud dili man gud nato gikuha sa pang-analisar nga walay basihanan dito sa ilang tinubdan. Sa tinubdan kita nagkuha og mga pagpamatod to prove nga magkalahi ang PBCM ug ang PBME. Mo nang giingon nato tinod ba nga ang PBCM ug ang PBME mao o maura. Yatong patalingan si Bandilyo nga maoy nagbandilyo si Bandilyo. Okay? Unya, mao day napoy mga grupo sa akong na encounter ani igsoon nga ang ilang leader nadakpan ganito ang namatay naman gani sa PBME na namata na mga news nga pag nadakpan to siya sa una positibo nga sa droga. Akong itudlo sa ilang mga membro ingon nga unya okay ra mo ani nag-angkon man nga si Kristo unya na kuan man kuan man positive man nga naka-drugs gyud. Niangkon man pud nga nag-drugs siya. O sa ito bag sa ilang pangulo, wala dili mabuhat sa Dios. Bisan pa na mawawala na kay gikan mo ang PBCM nga ang founder na gikan mo sa PBME. Mawala na sila mga utoka. Atong napamatian nga maura gyud kuno mig utoka kay do naman kuno'y founder sa PBME leader. No? Matod pa niya nga
namatay na gani kuno natay mga kuriban yan na nga nadakpan kuno kay nagdruga nga gikonfirmar kuno. Unya nadugay siya maumaora man na kay diya man gikan ng ilang ato kunong magtutudlo brethren. Dito kuno gikan sa PBMA siya maora na sila utuka. Kumuingon nga kag maumaora na niya imong gi-establish nagdruga di may. Nagdruga di imong magtutudlo. Pag kinaplo ba katawanan ba na imong gihimo nga mga rason na karon ingon ka maura unya maura mo kalit pug kambyada ba maura di dunay kalainan pero maura di sistema maurag utok di kung basihang utok god naa diha ang pagpanabot kay maurag utok ang ilang sistema sa pagdumala sa pagpamatod mausab diri karon atong tagdon bradron ang tag-iya sa maong pundok nga sa wala pa mamatay si Robin Idira Eclio Senior sa pagtulunan nga iyang gitukod nga PBMA kon Philippine Benevolent Missionary Association sa iyang mga giladlad bradron ang ilang ba kunong pagtulunan angay ba kuno ikakomparar ba kuno sa uban pong pagtulunan apil na ng iyang gipasakupan nga dili mo ilag kini ang propeta si Ellen G. White brethren Atong okay, Reb. Atong paminawan ang tingog ni kining founder sa PBMA nga si Ruben Idira Eclio kay matud pa niya ang iyang pagtulunan nga gitukod din siya mo'y nangulo diha dili man kuno na mahimong ikumpara sa ubang pagtulunan. okay Kini atong kahimutan sa konteks. Makita nato ang nagkalain-lain ng mga klaseng tao. Chinese, Japanese, American, Australian, and everything. Many kinds of people. Daghan kayo ang klases ng mga tao. Kanisud na sa itong kapunungan. Ano man. This is the Virgin Association. Basta kini nga wala pa'y natandog, wala pa'y nahimo nga makasaypanan na pundog nga gibuhat sa Diyos ni kalibutan. Kaya kung imong libuton ang tibok na kalibutan, sa tibok sulok ng daigdig, makita mo na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo, na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo, ganitong klaseng samahan, wala kang makumparahan. Wala kang makumparahan. At makita na kagaya o katulad nitong klaseng samahan na ito. Kung hindi, PBMA lamang. Okay. Atong nabati Reb no ang pahayag ni Ruben Idira Eclio nga senior no nga iyang samahan o ang pagtulunan dili kuno ikakumpara sa ubang pagtulunan ug matud pa niya this is a virgin association nga wala pagyud kuno kasaypanan nga namugna nining maong pagtulunan na matud pa niya. Basta daghan kuno nga nagkalain nga mga rasa sa tao Brad Deber Brad Ronnie nga nanulod kay mao na nga kahit sa ang sulok kuno sa daigdig tibuok kalibutan ba kung susihon kuno nimo dili gid kuno nimo ikakumparar ang ilang pagtulunan di gani sila musugot bidilyo napas Robin Eclio ay o pananglitag managpato siya sagpaon ka nganong imo mang ikumparar ang PBCM sa PBMA bisag pag moingon siya sige tugutan nato nga gikan didto gikan na kanang ilahang nangulo bisag anaon lugar ko na pagsulti unya kay kami may tagiya sa pagtulunan kami nag-ingon nga dili ikakumparar ikaw may magbuot unya naon sa man wa ka mabulyaso ng imong katarungan mo na nga kung sila wala mo tugot nga sa pagkumparar nga maura kay sila mismo ninigar nga dili sila gusto nga ang PBC makumparar diri tali kanila bisan pas imong gipasakupan nga ikaw ra ang nagtuo nga si Ellen Gulwet dili propeta kay bisag tuod nag-ingon siya wa ko magpatawag og propeta pero naay inong doktrina baba sa imong kauban labaw pa nimo nga pastor bisag parehas nimo og titulo pagka-ebanghelista nag-ingon basta tinuod nga propeta dili mo angkon nga siya propeta pero tinuod nga propeta may Bibliang gibase bato pa niyo resulta man is kulang na mo sa pagtuon ikaw mo'y kulang sa pagtuon ay kung pamation ka nga magwali mura kag tao nga nagbaligya
nga naa sa peryahan og unsay iyang pagpahigayon diya sa posta-posta, no? Nakaron niya kay gi-confirm man ni Ruben Iclio nga dili gyud walay kakumparan sa ilang pagtulon, andi wala dili maparehos ba dron? Ha? Balido kay siya mismo ang tag-iya o pundador sa pagtulunan mo na'y nag-ingon nga lahi di ay ang PBC, lahi po na sa inyo ni sa ubang reliyon kung itandi sa ilang reliyon. Tawag ang pangutana sa imong akusasyon. Nakaron. Pero dinhi kita para atong i-justify nga kini bang atong pagtulunan ato mang nawadwad o na ipadangat kanila o kaninyo mga mahal nga tigpaminaw nga ang among doktrina kay giingon naman namo nga nabahin sa tulo ka dagkong panahon pagpangalagad sa amahan nga mao siyuba sa panahon katawhan nga Israel ug sa ikadong hugna nga pagpangalagad sa pagtulunan kang Kristo nga dili gipaundiran ni Ellen G. White, dili pod protestante nga mga misyonaryo, kundi misyonaryo ni Kristo ang tawag. Unya, si Kristo ang giwali. Og sa ikatulong hugna nga panahon, diha sa Espiritu Santo nga pagdulumala, natuman sa magtutulo, di ka lang mooyon. Ha? Diri sa sulod sa pagtulod ang PBC. Sa ato pa, Espiritu Santo ang among gipamaton. Sa dapit naman sa kang Ruben Iclio Idira Sr., sa mga nakatuo na sa iyang pagtulunan ingon nga leader, unsa diya siya sa ilang pagtuo, Brad Deber? Mismo sa usa sa mga membro sa PBM-EREB nga gitukod ni ining Ruben Iclio Sr., nagpamatuod sila nga kana daw si Ruben Iclio Sr. iisa lang daw na sa Kang Kristo. Kang Kristo. Oo, na niya atong patalinghugan. Isa ng dinagat, matatagpuan ang sentro ng grupong Philippine Benevolent Missionaries Association o PBMA. Kung sakaling dumating man daw yung panahon ng paggunaw ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Iclio Sr. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Atong timan-an mga mahal nga tigpaminaw magkaigsonan, nga si Ruben Iclio diay o si Kristo usara, katumbas gikuha nila ang prinsipyo sa Juan 10:30 nga nag-ingon si Kristo, ako ang akong amahan usara. Unya gipamatud-an nila nga dito daw sa Dinagat Island magunaw man ang mundo, ito lang daw ang mananatili. Sa ato pa magpabili nga dili maunsa, gitawag kini nila og Holy Land. Sa ato pa ang pag-establishar nila about sa ilang pagtuo sa maong leader nga si Ruben Iclio mao si Kristo. Nganong gisabot nila? Kani may mga gipang bulgar o gi-reveal ni Jid B. Iclio nga usa ka artista nga bata ni Ruben Iclio igsuon sa Ruben B. Iclio Jr. Nga siya na ang nagdumala karon isip sa PBMA nga wala kuno mag-angkon og pagka-Dios ang iyang father. Ang problema kay wala lagi mag-angkon og Dios basig puparihos sa giingon ni Mitchell Bendelio nga wala man kuno mo angkon og propeta si Ellen G. White. Pero nay mo tawag niya di man lang kuno siya manubaling. Pero ang iya daw gipayag nga ang iyang bulaton labaw pa gani daw sa propeta. Pero ang iya daw kuno messengers of the Lord. Pero gitubag sa mga kauban nga ang tinuod nga propeta, ang ubang propeta mo angkon nga propeta, pero naapoy dili mo angkon nga siya propeta. Pero propeta, tinuod ang propeta. Diha ka wala makatuon Bendelio. Nakaron, diha nalipat si Jid Iclio. Nga naman, tungod kay ba man ang mga tinunan o sakop sa iyang amahan o ginikanan, nagtuo nga siya si Hesus Kristo kung wa mo gawa sa baba ni Ruben Iclio. Niya, anong mapamatudan nga siya naa sa kahimtang nga Kristo? Kay mismo si Ruben Iclio nagpamatuod nga wala pa'y tao sa kalibutan nga mulabaw pa niya. O, kitaon mo. Di, labaw gid siya sa tanang tao sa kalibutan. O, walay bisan kinsa nga makatintal niya. Tanaw na to, ibasi din na to sa Biblia, kinsa man ang tao nga nung dili man matintal. Kang kinsa lang kanang bulaton. Niya, ang pagpamatuod ni Ruben Iclio sa buhi pa siya, mo kini ang nabili niya. Gitawag kini ni Jid Iclio og selected golden message sa iyang ginikanan o ang pundador sa PBM. Ayaw usa ka mo magtutuo nga sa bisan si kinsa na lang. Dahil nagingon ko kaninyo nga samtang ang akong utukan
Maghatag pa og inyong kaugalingon paggiya. Maghatag pa og mga maayong pag-alagad alang kaninyo. Dili pa kini mabalhin. Kung wala pa'y tao na magkatintang kanako, wala pa'y tao na magkabungkag dinhi sa atong gingharian. Dining balangay sa sagot. Nobody. Wala pa matao karon ang tao nga mulabaw kanako nga mubungkag sa atong pagtulutan. Mao kini ang dakong hinungdan nga gibuhat ang tutok sa PBMA. Kita na to, Bendilyo, among giladlad ang ilang rason nga wala pa kunoy tao sa kalibutan. Wala pa matao nga dunay mulabaw niya. Di. Masuko ka lang diag masuko basta mao ni iyang rason. Unya, nag-ingon ana mi nga kami. Ingon ana na karon kay maor man ka mig-utok. Unya, nag-ingon siya nga maong namugna ang gitukod ang PBMA matod pa niya. O wala pa'y tao nga makatintal kaniya. Na basta tao ka, posible man yun nga matintal ka, pero yun kuno'y tao nga makatintal kaniya. Nga naman, okay siya man si Jesucristo. Gitry bitaw sa yawa pagtintal si Kristo. Una natintal ba si Kristo? Wala. Na ang Diyos na ba mo dili matintal sumala sa Biblia, Brad Rene? Kung basahon ang Biblia? Sumala sa balaang kasulatan, Reverend, ang Diyos lamang mo'y dili gid matintal. Dinhi sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 13, ang akong pagbasahon nga Biblia, 70 Adventist Church nagaingon, ayaw ipaingon ni bisan kinsa sa diha nga siya pagatintalon. Ako gitintal sa Dios, kay ang Dios dili arang matintal og dautan o walay bisan kinsa nga iyang pagatintalon. O nakita na to, kay ang Diyos dili arang matintal og dautan. Di man kuno matintal ang Diyos og dautan. Nawa man kuno'y bisan kinsa nga tao nga makatintal niya. Di ang mutintal ang dautan man. Unya, ang Diyos sa Biblia, wala man po'y tintalon sa Diyos. Di sa ato pa napamatud-an nga wato niya ang kuna nga siya ba Diyos. Pero sa iyang mga pag-explikar, diha mada. Kay matod panimo nga si Ellen Goldwhite, dili propita Bendilyo, pare sa ana, kay wa mo angkon. Pero ngano nga di maka siya propita, nganong naman siya idaghan sa mga previous sa una, imo mangganing gipangbasa nga nagbasa kag mga panagna ni Ellen Goldwhite. Ba man ang usa katao managna nga di man ka propita. Beto ba gana? Kana. Ha? Kumbaga na do, Bendilyo. Tubaga na nga murag magwali og naa sa peryahan. Kay wa untay basahon ni Ellen Goldwhite nga nag-iming sa mga panagna kay di man ka siya propeta. Nakaron, ato nang napamatud-an nga Dios di ay na berdron kanang dili matintal. Di wa masayop ang iyang tao nga si Ruben Icleo at si Jesucristo isa-isa lang rin. Oh, matod pa. Nakaron, ingon ini ang atong buhaton. Bisan ba si Ruben Icleo nga gituuhan nila niya na gi-confirm kinipod sa iyang apo, kisa iyang apo, anak ni Ruben B. Icleo Jr. nga si Ruben Madron Icleo nga mauna siya karon ang Supreme President and founder sa Rubenian. Diha nagipangkuha kay nabahin man sa duha PBMA ug ang Rubenian. Yang gi-confirm nga bisan si Ruben Icleo nga gitawag og divine master nila nga naa sa shrine matod pa niya nga kung panahon nga naa siya kaguol dito daw siya manawag og mamati gani kuno mamati gyud kuno kanunay unya dili gyud kuno mobiya sa iyaha o sa ilaha hunahunahon nimo kung pananglitan ang usa ka tawo mamatay kung para nila ordinaryo lang si Ruben Icleo Sr. sa ilang pagpatuo kay ingon ra bas Jade Icleo nga artista man ni siya di kuno na siya Dios na ngano man ang imong pag-umangkon nagkonfirmar man nga mamati nga og mamatay ng tao na mas Ecclesiastes 9:5 nga ang tao mamatay wa nay kalibutan na mamati man kuno ni siya gyapon atong patalinghugan para dito gikan ang tinubdan nila og ingon ini ba ang among pinamatud-anan Mga nang malapos lang. Ampo na lang. Ako bitaw, wala ko yung problema. My number one parent is Divine Master. Divine Master, naaraman siya sa shrine permanente. Permanente siya maminaw sa kuwa. Oh.
Di ko namiyaan. No? Atong nadungog. Nga naamang kuno siya sa Israel, bradron. Kung na siya'y problema, manawag ko siya. Mamati man kuno siya. Unya, dili man kuno siya mubiha. Na nganong daw na may palakpak. Mo ni imong gingon, Bendilyo, nga maorame? Maorame? Jed, dili ni sa pagpangatake na mo diya ninyo. Na kumparar, gumikan sa pangutana o sa reklamo kunuhay ni Bendilyo nga iparihos man atong pagtulon og ang inyo. Pero ang imong daddy, nagpamatuod na nga walay kakumparahan sa inyong pagtulunan. Imo nga ginikanan mo'y nagsulti niini. O kini karong na napamatian, imong pag-umanggon. Kay anak man si imong igsuon nga si Ruben B. Ecleo Jr. Kini si Ruben Madron Ecleo nga mo'y nagdumala sa itawag og Rubenian International Incorporated. Ang pangutana, kay nganong makapamati man siya, Bradron? Sa Biblia, ato namang nadungog nga siya si Jesucristo, no? Sa pagpamatuod nila. Sa Biblia naman, kinsa man ang tawagon unya, mutubag o mamati. Busagani, nitubag kay nakabati. Makabati man gyapon kuno ni siya, bisag naas na siya sa Israel, Bradron. Sa Biblia rin, wala lain nga kung tawagon niya muhatag sa pagtubag mauning Dios. Di sa to pa, Diyos yun nila, no? Oo. Akong basahon rin ng priba din ni Jeremias, Kapitulo 33, versikulo 3, onye, pabor na to sa Biblia nila, nga may tatak. Sa SDA. SDA Bible nga Biblia. Tawgon mo ako, og ako mutubag kanimo, og magapakita kanimo, og dagkong mga butang, og malisod nga wala mo hibaloi. Sa atong nabasa sa Biblia, matud pa sa Dios, tawgon mo ako, og ako mutubag kanimo. Mao di ay gapon nga bisan siya napahulay na kay kanang butang nga shrine paras mas Rizal Shrine. Gipahigayon nga naa diha lugar. Ang nabutang diha, wala na nagibiyaan na ang lawas sa espiritu. Wala na kinabuhi Wala na lugar. kinabuhi. Pero nganong makapamati pa according ni Robin M. Ecleo III. Makapamati man di Dios, di na nag-ingon ba nadungog ba nato sa baba? Ingon niya na Bendilyo kung magbuhat tag pamatuod na ay mga premises nga nindot pamation diha ka magwa di kay imon laga-laga bisag wa dadas pagtulon amin siya nganong di man ninyo pamatud-an nga ang anak ni Tomas Eugenio kay Espiritu Santo Dios nganong pamatud-an man namo nga nakaila mamig Trinity naday Trinity maapil pa mi ana kinalay maka nganong ikaw may magbuot sa among doktrina ikaw mo'y tag-iyas balay og sa balay pa ni ikaw mo'y maghari-hari mo man ron ang nakadiferensya nimo nya wa na matubag simple lang nakaron niya ang atong makita tungod kay mamati man siya kay Dios di ay si Kristo kay mao may ilang ipato sa Biblia ba si Kristo Dios ba bro? Oo, Reb. Atong basahon ang priba nga atong Ginoong Kristo Dios sumala sa pagpahayag sa ang tinun-an nga si Pablo. Niya tay Biblia nga gitawag ang buhing pulong. Ha? Basahon ako sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 8, ang priba gingon sa pagpahayag. Ayaw gayod kalimti nga ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesus Kristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David. Og siya, si Kristong gipasabot ni Pablo, og siya Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Di ba tinaw brother nga ang atong Ginoong Kristo Dios. unya kini si Kristo sa pagtuo sa mga membro sa PBMA Maora si Ruben Idira Ecleo. nga mao si Kristo. Kristo. Oh, di busa di ay bisag patay na pananglitan, tawagon nila, mutubag man kuno. Namaman na ilang istorya. Nga ingon pang Bendilyo, maura mo. Oh, ayaw pag-ingog maura, kay mismo ang baba sa founder diha, sa buhi pa, iyan ang gibilin ang mga sulti, nga dili gyud mo kakumparahan. Oh. Aron balik ko nang imong pag-ingon Bendilyo nga mao ra mi kutoka, ipapli nga nag-ingon mi nga ngamong magtutudlo mao si Kristo. Oh. Ana. Mana. Kana mo na Evidence ba? Evidence. Ako sabiyaan na nimo. Unya karon kining apo naman ni niya. Si Ruben Ecleo III sa pagpahigayon niya iya gyud daw nga paningkamutan nga patay naman iyang daddy bisag asa ani. Iya gyud kunong paningkamutan nga ibalik sa mga membro ang iyang daddy o sa ilang atubangan. Di sa atupanan na pud siya igahom. Human nga siya milingkod o nakatukod og Rubenian International Incorporated, pwede niya ipabalik iyang daddy ato patalinghogan. Okay. Mo nang malapos lang.
Ampo na lang. Ako bitaw, wala ko yung problema. My number one parent is Divine Master. Divine Master, naaraman siya sa Israel permanente. Permanente siya maminaw sa kuwa. Oh. Di ko nabiyaan. No? Kung lang kamo, mga batanon, swerte kayo mo nga namoy ginikanan nga naa sa inyo ha. Isa paglayo pa mo, magsigir gihapon mo istorya, mag-Facebook mo, mag-Skype mo, sa parang diha, kami ni Daddy, di man mika Skype. Pero himuon yun ako nagpamaagi, nga ibalik yun ako sa diri sa inyo matubakan. Kami ni Daddy, di man mika Skype. Oh, di man mika Skype. Pero himuon yun ako nagpamaagi, nga ibalik yun ako sa diri sa inyo matubakan. Nabati na to, mga mahal na mutig paminaw, perting paningkamot sa apo ni Ruben Icleo Sr. Nga, mamati man kuno niya si Divine Master kay naman sa shrine. Mao to lugar, pamation siya kay naamang kuno mag-uban nila. Pero paningkamutan gyud kuno niya nga ibalik kuno ang iyang daddy. Ang iyang daddy, mao man na si Ruben Jr. O na ibalik man niya, naunsaon na pagbalik nga patay na. Di unsa man day siya sa kahimtang. Aduna na siya gahom nga gihuptan. Kay nganong makapabalik siya na malupig ron iyang daddy anak kay dili siya makapabalik og dili paningkamutan ni sa iyang bata nga si Ruben Madron Icleo III. Nasa Biblia, Brother Ber, kinsa ang makapabalik sa kinabuhi og pabalikon man galing niya? Diyos ang kanang Makapabalik. tubag na Reb, nga makapabalik sa kinabuhi ato O, pagkapribahan. Prueba? Oo, dinhis sa Juan 5, versikulo 21, niya kining may tatak is diing nga Biblia atong pagbasahon, nagaingon nini. Kay maingon nga ang amahan nagabanhaw sa mga patay ug nagahatag kanilag kinabuhi. Maingon man usab ang anak nagahatag og kinabuhi kang bisan kinsa nga iyang kahimutan. Na nakita nato ang statement sa atong Ginoong Kristo, ang amahan kuno, katong patay na kuno, makapabalik sa kinabuhi, di mabanhaw. Maingon man usab kuno ang anak, makahatag og pagpabalik sa kinabuhi. Di mabalik, di nga naman iyang dadon, paningkamutan niya nga mabalik, tungod kay dunay siya gahom. Nga na, o di atong nakita, og ang priba, nga kini si Ruben Madron Icleo III, nga maoni ang pundador, Supreme President and founder sa gitawag og Robinian International Incorporated. Doon na ba'y atong ikapakita ni ini nga priba nga apo gini siya ni Ruben Idira Icleo Sr. Brad Deber. Okay, Reb. So, natin pagkabasahon nga referensya, Reb, kining Dakaraga Times, niya punto la itong pagkabasahon, Reb, nagaingon ni ini. During press conference after his arrest with the PNP Chief and NCRPO Regional Chief, Icleo Jr. admitted he is no longer the supreme leader of the PBMA, who once claimed membership nationwide and worldwide to be at 3 million. Unya natin mabasa diri nga gisulti ni Ruben Icleo Jr. nagaingon ini. Matagal na hindi na ako ang supremo sa PBMA. Pinaubaya ko na sa sister ko, si Jade. Tapos anak ko, si Benji sa Rubenian. The arrested former Dinagat representative Ruben Buray Icleo Jr. told the media at the Krami News conference. Dayon na additional diri mabasa na to nagaingon, Benji is son of Ruben Buray Icleo Jr. Complete name, Ruben Madron Icleo III, President and founder of Rubenian International Incorporated, registered separately with SEC as a religious organization. Kakon atong ipadayon sa pagbasa sa Bisaya, Reb. Okay, nagaingon ini. Atol sa press conference human sa iyang pagkasikop uban sa PNP Chief o NCRPO Regional Chief, si Icleo Jr. ni angkon nga dili na siya ang supremo nga leader sa PBMA. Nga kanhi nangangkon nga miyembro sa tibuok nasod o tibuok kalibutan nga moabot sa 3 ka milyon.
Dayon mo niyang gisulti ni Ruben Icleo Jr. nagaingon ini. Dugay nako nga dili supremo sa PBMA. Gisalig ko sa akong igsuon nga si Jade. Unya akong anak nga si Benji sa Rubinian. Ang dinakpan nga si kanhi dinagat representative Ruben Buray Icleo Jr. niingon sa media sa Krami News Conference. Then, sunod mo niya itong mabasa. Si Benji, anak ni Ruben Buray Icleo Jr. Kompletong pangalan, Ruben Madron Icleo III, presidente o founder sa Rubinian International Incorporated, nga bulag nga narehistro sa SEC, isip relihiyosong organisasyon. Oh, na unsaon man pag-ingon sa among kaatbang lugar nga si Bendilio nga nagtumo-tumoy mi bisan pa sa PBM ikasakit ni nila nga na pahayag kining pahayag nga gumikas imong pagkumparar unya pagsulti namo ila ni nga mga pagpamatuod ikasuko nila nga ila ng sistema sa ilang pagpahigayon niya na muna mga malamutig paminaw di mi pares di mo ba nga laga-laga lang matud pas imong makauban nga di ka naman mo ila sama sa inyong doktrina nga naas ika-23 nga tima 28 man nga tima sa pahina sa 61 nga si Ellen Goldwhite maong propita nibiya na di ka anang doktrina ha matud pa nila di ka na sabrista oy salbahista ka matud pa ni Labrador no nakaron atong ipadayon kay ang ato to compare kung parihas ba atong gikuha nila na ingon ana ba among pinamatud-anan ay dili oy munang among gihatag ka ng mga pamaagi nakaron ingon ini unya si Ruben Icleo ngano daw nga nagtukod siya Rubinian International Incorporated kay kanang Ruben magpadayon gyud kuno na nga ngalan na kay bisan pa kuno og manaanay iyang anak iyan ang gidoktrina di ay nga ang ilang anak dili gyud kuno mawala ang Ruben kay kinahanglan gyud kuno nga magpabilin nga ang mga namembro diha naglaom dito sa pikaside nga PBM nawa dito bahala dihag kinsa na ingalan pero sayang gidumala nga Ruben yan permanente gyud Ruben nga naa sa ila unya mo na nga dili gyud kuno makumparahan ang iyang sistema tungod kay kana kuno para lang sa mga Ruben. Atong patalingugan si Ruben Icleo III. Okay. Ruben Icleo, yung pangalan ko. Yung tatay ko, Ruben Icleo rin. Yung lolo ko, Ruben Icleo rin. Kaya kung sabihin mong, pati anak ko, Ruben Icleo rin. Oh. Kaya kung sabihin mong, si Ruben, mawawala rin yung katagalan kung sasabihin mo. Imposible mangyari. Yung anak ko, pag nagkaanak na lalaki, Ruben. Tapos yung anak niya, Ruben pa rin. So paano kayo mawawala ng pag-asa? Di ba? Siguro, may ibang Icleo dyan na basagulero, ganito, ganyan. Kasi ganoon rin naman ako dati. Hindi ko naman sinabi sa inyong gayahin ninyo. Hindi nyo na yun role. Hindi nyo na yun, hindi na yun sapat tama para sa inyo. Tama lang yun para sa amin. Hindi ko naman sinabi sa inyong gayahin ninyo. Hindi nyo na yun role. Hindi nyo na yun, hindi na yun sapat tama para sa inyo. Tama lang yun para sa amin. Dahil Ruben kami. Hindi ko naman sinasabi na ayaw kong maging Ruben. Hindi ko sinasabing gano'n. Saya nga ako naging Ruben ako dahil kung hindi ako naging Ruben, kung naging iba yung pangalan ko, wala sana akong maitutulong sa inyo. Kita na to, nagpasalamat daw siya nga Ruben ang iyang pangalan. Kay kung dili ko no Ruben, wala gyud kuno sila siya'y makatabang nila. Unya kanang Ruben, wa siya mag-ingon nga gayahin. Kay sa ila ra gyud kuno na ng Ruben. O tinaaw na to. Nganong sa ila man ka ng pulong lang Ruben, nga mahimo na dayong Ruben yan ang katong magsunod nila. Kay bisag mawala na siya, Ruben lang gyapon ang mapuli sa diha sa iyang anak, diha sa pagtulunan nga Ruben yan. Exclusively sa mga sa iharang pamilya, siya may originate, nag-origin ana. Nakaron, ngano nga lahi para ra gyud kuno na sa Ruben kanang sistemahan nila. Kay siya nagpatuo na pod nga siya sa tanan nga mga tao nga nag-edad og 90 anyos Bradron, Brad Deber, Brad Rene. Lima kuno kapiluon pa ang iyang edad sa ato pa magulang kuno sila tanan kuno nga Icleo
nga naa sa pamilya nga Ikleo, dagko kuno silang edad kumpara anang ilang gilidiran. O di, lain na sang pinabugat nga pamatod, naba na sa amo? Wa. Inganaon ba nato ang pagpamatuod, bradron? Dili gyud. Wala. Busa dili pwede igno ni Bendilio nga pareho rang utoka. Wa man na sa mua. O, na agig pamatuod ni bradron? Atong paminawan ang pahayag ni Ruben Icleo The third. the third. Mga nang malapos lang. Ampo na lang. Ako bitaw, wala ko yung problema. May number one parent is Divine Master. Divine Master, naaraman siya sa Israel permanente. Permanente siya maminaw sa kuwa. Oh. Di ko nabiyaan. No? Kau lang kamo, mga batanon, swerte kayo mo nga namoy ginikanan nga naa sa inyo ha. Isa paglayo pa mo, magsigir gihapon mo istorya. Mag-Facebook mo, mag-Skype mo, sa parang diha, kami ni Daddy, di man mika-Skype. Pero himuon gina ko nagpamaagi, na ibalik gina ko sa diri sa inyo matubahan. Kami ni Daddy, di man mika-Skype. Oh, di man mika-Skype. Pero himuon gina ko nagpamaagi, na ibalik gina ko sa diri sa inyo matubahan. Siyempre, sama sa inyo ha, si Master, ginikanan po din nyo. Bisa pag ino ni mga 90 anyos na kaginikanan gihapon nimo siya. Kaya nga no, ang edad na mo, no, mga Ruben ni Cleo 5 times nga mas taas pa sa inyong edad. Ang edad na mo, no, mga Ruben ni Cleo 5 times nga mas taas pa sa inyong edad. Oh. Mas labaw ang edad. Inani lang akong lawas, maglabaw ang edad sa inyo. Ha? Inani lang akong lawas, maglabaw ang edad sa inyo. Ha? O, nakita na to. Nya, ingon ana ba among pinamatudanan? Nga mag-ingon mig dagko na mig edad? Uy, o niya, imong ingnon nga parehas rami? Nga sa mga nag-edad ko no, og 90 kung nagmaster mo, isip gyapon ginikanan ninyo. Kay my parents, mao man daw si Divine Master nga nasa shrine matud pa niya nga mamati siya na nako ug nakoy problema kagulanan niya dili man ko niya biyaan matud pa niya pero si daddy kuno niya siya isaad niya nga ibalik kuno niya sa ilang atubangan makpak sila kay ganahan kay sus makapabalik dining iyang kuano kini ang anak ni Robin Jr. Unya nag-ingon din siya nga sa pamahayag niya nga taas pa mig edad ninyo ingon ani ra ni among lawas ingon ani rami pero basta Ikleo dagko na nag-edad taas nag-edad kanang edad ninyong 90 pilo-piloon pa na ka 5 sa among edad sus di nagpatong-patong na ang mga edad ay nini magulang kuno na sila oy sa ilang mga gipanglidiran siya do nanay naggitikoko dito oh naana sa mo Bendilio. Ingon po sa iyang lulo nga, si Ruben Idira, Ikleo nga, dili gyud ka kumparahan, di gyud makumparahan, wala gyud na, kay ngano, ingon ana man ilang klase sa sistema sa pagpamatod. Unya, sa lain paghigayon, Bradon, Brad Deber, Brad Rini, nga usa sa mga membro, nga ang nakatunan niya sa pagtuon sa kasulatan, gikan sa ilang superior, kang Divine Master, may lain katong gitawag og Kristo sa ilang pagtuo. Unya, kay gikan man kuno ng tinudlo dito niya sa ilang agalon nga ministro, ang ila kunong samahan, ang ilang pagtulunan dili pud kuno na pwede tawag relihiyon atong patalingugan ang usa sa ilang membro. Okay. Ang ating samahang PBMI ay ito'y hinango o pattern sa kapanahonan ng ating Panginoong Jesucristo. Ang ating samahang PBMI ay ito'y hinango o pattern sa kapanahonan ng ating Panginoong Jesucristo. Nagbabasa po ako sa banal na kasulatan upang maihambing, maikumpara ang ating samahang PBMI nga ang ating mga gawa sa samahang PBMI o mga itinuro ng ating mga superior sa ating Divine Master ay nakasulat din po sa banal na kasulatan
kung anuman ang kanilang ipinagkaloob sa atin. Bagamat ang ating samang PBMI ay hindi ito relihiyon. Bagamat ang ating samang PBMI ay hindi ito relihiyon. Nakita nato matinaw nga ang ila daw samahang PBMA dili kuno relihiyon. Pero kini daw pattern jud kuno ni sa atong Ginoong Kristo nga pagtulunan. Gani ang pagtuon niya base sa kasulatan sa gitudlo sa mga superior. Sa ato pa mga kadagkuan niya gikan sa anak gikas lulo o senior o junior o sa kinini ang apo na gitudlo man kuno na di pattern man kuno na sa kang Kristo dili kuno reliyon unya si Ruben dili kay siya mas Kristo na karon ang tinun-an nga matuod nga Kristo sa Biblia bradon wala ba sila magpadayag og reliyon sumala sa Biblia ang atong basihan kay sila wala man kuno ang PBMA di man kuno tawgon nagrelihiyon. Sa Biblia rib, ang mga matuod nga katawhan nga nangalagad sa matuod nga Kristo nagpadayag og relihiyon oy. Busa atong panawagan sa mga PBMA brethren kung pananglitan ingon ana man ilang pagtuo unya magbase man day sila kasulatan ay kasulatan mga higala kay mangita magkatagkaluwasan nga mo pod nagpasalamat pod mi aning kagaro-garo ni Bendilio kay nakahatag migdalan aron pagbukas nga magkalahi ta og doktrina unya ang inyurang founder sa PBMA leader the late Supreme President and founder Ruben Idira Ecleo mo nag-ingon nga dili gud ikakomparar ng inyong pagtulunan di supalpal na daas Bendilio. Tinuod ka na nya matud pa sa atong nabati gikuha ang pattern sa panahon ni Kristo nya kanang inyong founders Kristo man na sa pagpamatuod sa kauban nimong membro kanang man makasubay mo nga di man day relihiyon ni inyong gipasakupan. Basahon na kong priba sa pahayag ni apostol nga si Pablo dinhi sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 sa Bibliang Katoliko nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales. Basahon nako 3:16 sa unang Timoteo. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. O na sila relihiyon. Nagpadayag siya ingon nga tao og namatud-an nga matarong pinagi sa espiritu. Og nakita siya sa mga anghel, giwali siya sa kanasuran, gituhan dinhi sa kalibutan og gibayaw ngadto sa langit. Tinaw kay Reb, si Pablo nga tinun-an sa matuod nga Kristo, nagpadayag gaduna sila tinago nga relihiyon. Doon na sila tinago sa ilang reliyon kay matinaw nga giingon man walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Na si Pablo membro man to ni Kristo. Di nagpasabot nga kining giingon ni Bendilio nga parehas mi naaman mi nag-ilaman magreliyon ang ilang pagtulunan di man nila i-accept nga reliyon asa kwa Bendilio ang imong giingon dong nga mauraming utoka nila. Na karon dong og nabangag na ta og maklaro man sa atong pagwali diha kana pangag na ta mahwad-an na pud lang di ay tagngipon mahurot na lang pud di ay di ta kabalo manabot matupan mo resulta man na ninyo kuwang og pagtuon ikaw maligi moy kuwang sa pagtuon dong Magpataka ra magagyaw-yaw mo itong ingon ka sa imong mga texter kaplo ka kay pataka magagyaw-yaw why evidence ba? na karon no kay adto naman sila tinago sa ilang reliyon. Ang pangutana, brother ni, kinsa ba ang tinago sa ilang relihiyon ni Apostol Pablo diha sa ilang pagtulunan? Ang tinago sa ilang reliyon ni Apostol Pablo, Reverend mo si Ginoong Jesucristo. Dinhi sa nakasulat sa ang Biblia Seventh Adventist Church sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ngadto sa 28 nagaingon gibutan sa Dios ang pagpayla ngadto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglahom alang sa himaya siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Busa katong membro sa PBMA nga nag-ingon nga ang ilang pattern gikan kang Kristo wala hunahuna ra na nato higala. Ang pattern diha naa sa pagtulon ang PBCM nga muyon mutuo nga naay reliyon. Naaman sila tinago sa ilang reliyon.
Ang ilang tinago sa reliyon, wa na matago, kay ilang gipadayag, pinagi sa pagwali, ang tinago nga mo si Kristo, ang katuyuan, para madala ang mga tao. Nakaroon kay inyong manggipamatuod nga si Ruben Icleo mauna si Kristo. Unya kay bulag man sa Biblia ang inyong baba nga pattern ni Kristo ng inyong pagtulunan. Kay matod pa ninyo, dili man na reliyon. Samantalang ang tinunan ni Kristo, nagreliyon doon na daw sila reliyon. O sa ilang reliyon, may tinago sila. Kisang tinago, ay si Kristo. Ilang giwali. Pero ang pangutana, daghan mang nag-angkon og Kristo, nagwali Kristo apil nas bendilyo. Ang ilanan ba sa panahon garon? Kung magreliyon ta, ang ilanan ba? Hesus Kristo ba, brethren, ang ilhanan. Kay giwali man ni sa panahon sa mga apostol nga si Kristo. Si Apostol Pablo nga nag-ila, nga doon na sila relihiyon. Ilang tinago si Kristo, ilang giwali. Katubang giwali nila Kristo mapadayon ba to, brethren? Di na ba to maalisdan, brethren, nga wali? Ang tubag dili magpadayon og mailisdan to. Sorry kaayo sa tanan nga mga pagtulunan nga nagpadayon sa pagsangyaw sa ngalan ni Kristo, di gyud kamoy ilhanan. Dili kamo ang ilhanan sa mga matuod nga katawhan nining panahon karon. Ikaduha, brethren, dili po sila masakit. Kay gipakita na to, isip ebidensya o priba, nga lahi ang PBCM o ang PBME. Samtang ila, napadayon si Kristo. Samtang ato, dili na mapaden ang pagwali kang Kristo. Base sa Biblia, dili sa imnonon nga gisulod sa baso nga tabliya. Okay, basahon ako ang priba, Reverend Dinido na tayo Biblia nga. Biblia ang Katolikong hiligaynon. Sa kahilunggo version ba, pero Katolikong Biblia kini. Basahon ako pahayag ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13, versikulo 9 ngadto sa 10 gingon. Kayang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kunang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Klaro kayo nga ang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton gihatag katong pagwali sa pulong sa Dios. Hindi pa himpit, may himpit daw nga moabot sa ato, papulihan to. Kaya di pa dahito himpit katong pagwali sang pulong sa Dios. Question, Bradon, pabor naman nimo ang Biblia. Unsa ba ang pagwali sa pulong sa Dios nga gihatag nila ni Apostol Pablo, pero moabot ang panahon nga nawala pa dahito kay dili pa to mao ang kahingpitan. Sigon sa pahayag ni Apostol Pablo, dili katong magwali sa SDA nga murag naasperyahan. Okay. Atong sundan ang pahayag ni Pablo, Reverend, kay siya may nagpahayag nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios pero dili hingpit ug kutoy mawala. Mao nga pun nga Biblia ang hiligaynon version nga Catholic Bible. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon kini sa pagpahayag. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo ning gisplikar ni Pablo nga ilang giwali pero dili hingpit kay mawala o mawala kay dili pa hingpit. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. O di gihubad kasalanan ba namo ning Biblia, Bedilio? Di man kami naghimo ani. Ina kung granting nga si Ruben Icleo maos Kristo na di naman magwali ta Kristo, di paltos, di may parihas og doktrina. Di pod gani ta parihas. Ha? Nanudlo-tudlo ka dito sa lain nga parihas rami sa abadiha. Kamoy parihas kay mao ra man mo giwali. Ang wala lang diya magparihas, wala mo'y gitudlo nga sama nga leader nga himuon nga Kristo kay ang inyo propeta, pero wa pod mo magparehas kay ikaw ra may di mo ila nga propeta. Ha? Imbis manalagna murag diduso ka, di himuon na lang nato nga manalagma. Karon di na klaro nga magkali. Kung mawala man ang wali nga Hesukristo, kay pulihan pa diay. Sigud sa nakasulat sa Biblia. Ang wali ka, ang mulutaw, wali nga hihuba mao na itudlo ipadayag para dawaton sa mga tao, brethren, sumala sa Biblia. Dini sa ang Biblia Seventh-day Adventist Church sa Jeremias kapitulo 31 versikulo 34, og sila dili na gayud magtudlo ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo, og ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang igsoon sa pag-ingon iluhon mo si Uba, bisan diha lang atong pagbasa ang ngalan ni Uba, di dayo paila. Nakatugo na nga og sila dili na magtudlo katong mga katawhan sa Dios nga tinod. Sa tagsa-tagsa si katao og sa igsoon. Sa pagpaila nga ilhon mo siba doon na nailain nga ilhon. Mutuo ka magsadili, wala na diha sa atong Hesus Kristo. Unsa naman nga wali nga ilhon nga moy idala o dadon nga pagwali sa na-record sa Biblia, Brad Deber? Wali na sa Espiritu Santo reb ug may tagna ni ana ug kita ang katumanan dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 unya ang Biblia nga atong gamiton kining may tatak SDA nagaingon ini og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo
pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit, mga butangan niini ang mga manulundat nangandoy sa pagsudong. Mo nang wali na sa Espiritu Santo, mo nang among giwali, di lang tuhan ang katumanan. Ay di bali, kaya nakasulat man nga ang pagwali sa Hiyuba, dili magpadayon ang pagtudlo, hasta ang wali nga Kristo, naalag imo ming ipagwali tuglon, yawa na li iwali. Mo nang Espiritu Santo, ang among giwali. Nataliwala sa nagpatuog Kristo, kung buhi man ang ilang Kristo, ay di magsilbi, kay di naman wali karon sa panahon kang Kristo. Sumala ni Apostol Pablo. Kung patay na ilang Kristo, sama kang Pilimon Riambonanza, patay na siya. Sama kang Ruben Icleo Sr., patay na siya. Na sama kang Paulino Agapay sa ang piniling nasod, patay na siya. Na sa Biblia, kapila ba mamatay ang atong Ginuso Kristo, kay naa naman ni sila o ba nagpailabran ron? Kausara ribirin, munang digid mo sumada kung may mag-angkon-angkong Kristo niya namatay, di gina matuod nga Kristo kay kausaras Kristo maghalad siyang kinabuhis pagpakamatay. Natay Biblia ng pulong sa Dios, basahon ako dinhi sa pahayag ni Pablo sa Hebreanon kapitulo 7 bersikulo 27 gingon sa pagpahayag. Lahi siya sa uban nga mga pangulong pari nga kinahanglan maghalad matag adlaw. Una alang sa ilang kaugalingon nga sala o pagkahuman alang sa mga sala sa katawhan. Apan si Jesus kausalang gayud naghalad. Gihalad niya ang iyang kaugalingon didto sa krus ug wala na gayud niya kini usba pa. Sa ato pa, dili na niya usbon pa ang paghalad. Kahulugan sa paghalad, Bradron. Okay, niya tayo Biblia sa 70 Adventist. Basahon ako rin ang kahulugan sa paghalad. Mateo, kapitulo 20, versikulo 28, so gingon. Maingon nga ang anak sa tao, miyan dili aron siya pag-alagaron, kundili sa pag-alagad, o sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay. Pagpakamatay, ingon nga lukat. Alang sa daghan. Karon, kausaraman mamatay, naanay Kristo sa PBMA, namatay. Dili balido nga Kristo. Sa Biblia, kausara mamatay. Nanas Pilimong na nagpatuo sa The Kingdom of God, dapit dinhi sa Pagadian o sa Dipolog, namatay. O dili balido nga Kristo, kay kausaraman mamatay sa Kristo. Niya si Paulino Agapay. Paulino Ungkoy Agapay sa ang piniling nasod, siya si Kristo. Nakausaraman si Kristo namatay. Di nabulyaso mo na nga ang amo pamatod lahi kanila, no? Lahi og dili ikakomparar. Mismo si Ruben Icleo Sr. nga pundador, ang iya daw pagtulunan nga PBMA, dili nimo makumparahan sa tibuok kalibutan bisag pangitaan o mangita pa mo. Busa ikaw ray nagkumparar Ruben Icleo. Amo lang iladlad para maipakita. Pero sa tuyo pug tingon namo nga kung nasay Manila pagtuo nga si Kristo ng ilang gipatuo o gituuhan unya di ay samantalang sa Espiritu Santo na amo ka mong gidapit para mahisama ka namo sa sulod sa pagtulon ang PBCM. Miabot na mga oras ang tudya ang among ikalagad kanyo. Daghan pa untang atong paghisgutan pero miabot mga oras. Kini ang inyong alagad sa ngalan sa magtutulo Master Tomas de Inisinyo, kini si Reverend Charlie Uhinyo ug sa ngalan sa kauban ang mga ministro o ebanghelista. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, magaingon ka ninyo hangtod sa sunod sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.